Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Uban sa kong partner, Randy Tayad, makiguban kaninyo og mangumusta kaninyong tanan. Og mga kasama, mga kaigsunan, awhagong ko kamo nga mugamigod sa mga produkto sa SED Marketing Incorporated. Sama sa Panyawan Liniment Oil, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Celebrity Beauty Soap o sa Kugon Herbal Capsules. Mga produkto kini sa SED Marketing Incorporated. Bueno, mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Mando. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Jay Badayos. Kaya niya ang sugilanon ni Mando. Kaya ko problema bahay niya sa kumbugtong pagumangko na gusto untang magninyo. Panggrabe kataas ang ambisyon. Kaya gusto siya nga mahawa sa kapobre. Araw yun masagtan ninyo, no? Sugdon ko ang ako sugilanon ninyo, ani. I'm so young and you're so old. Oh my God! Ay, basta na. Ako ganggilin na ko pagkanta, pero di ko kaabot. Uy, magawa mo ako pagka ko. Saan ito na nawag ko? Tiyo, Mando! Hoy! Sa itiyo, hantay tiyo. Ha? Matiyo, matiyo, kumalong ko, tampalong na karon. Anong nagtiyo, Mando, man ka na ako nga babae man ko, ha? Tiya ko, tiya, Manda, nakasabot ka? Ay, ayaw lang ako kasuko, tiya, good. Ikumidyaan talang gani ka. Yun na. Kasiksikot ni mo. Parihal kitag lawas. Asal Wala ka, tiya, uy. Magpa-sexy lang ko kay matod pa sa kong amiga nga si Layla. Kakaroon ako no, mamisita na ako ang lalaki nga dato nga naibog na ako. Ani, nagino niya kong higayon na nga mahawa sa skapobre, tiya, Mando. Aw, tiya, Manda di ay. Ay, ako pa'y ikaw, Joan, no? Si Kulas na lang imong sugton kay klaro kayo na higog masinin mo. Bahala, oroy, o di ko maminyo. Di ko musugutan ng kulas. Trabahanti raman tao nagpabrika, oy. Ang akong gusto ka ng dato, gin siya. Sama ni mamisita na ako ron nga si Dante. Mamisita sang adlaw dako? Ha? Tumagwagoy angay no mamisita. Gabi may pamisita. Unya, unsa unto man nakakaroon man iyang gusto. Mo nang paabuto na ako siya, tiya. Hala! Doon na na'y nakuting-kuting sa sitsa sa gawat ang nakatakanta mo mauron, Joan. Maunan na siya, si Dante. Mangarana tingali siya na ako. Uy! Kurkuyaw ko! Mangharana sa kaadlawang dako! Uy, Kulas! Nayapa ka diha? Nangarana ka mag-adlaw dako? Gidaman ka? Day, gituyo rin ako, day. Gituyo ako lawan na lang kung mga rana, day. Kay, kung gabi, matuog na niya ka. Lisod kayo. Bisan og gabi, wag na po ipek. Kay busted gihapon ka. Usa si Bat, balik sa imong agi. Kay busted gihapon ka. Si Bat na dayon. Uy, bati, Tiyo, Noy, Mando, Noy. Ay, ayaw pagbiyak Kulas. Saka dire. Saka dayon dire dong Kulas. Ay, salamat, Noy, Mando. Nang mandayo. Tiya Amanda, sad, uy, dili ko matubang ni Kulas lagi, kaya ako'y gusto niya, tiya. Uy, kung wag kay gusto niya, unya dili ka mo sugot niya, ako.
Ako musugot, Nicolas. Ni. Aron maminyo na dayon ko. Diha ka na, ha? Uy, kanugon. Di ako siya pasakon. Ay, ako pasakon. Ako yung mga tubang niya skayda. Diha ka na. Oh, tiya, balik sa oy! Tiya, ayaw lagi pa dayon na si Kulas pa! Tuod man, wa mo biya sa kulas kaya ako mangipadayon. Huwag nag-istoryahan na, ikot me. Unya to. No, manang manda. Asam dis doan, ha? Huwag lagi siya. Ay, o sa may yung gisulti ni mo ganiha, ha? Kuan iya ko nung pasibaton, pabalikon ko nung sa agi, kaya huwag ko na siya gusto na ko. Okay, wa man ka mo balik sa agi, gipadayon tamang ka, maong siya na may palayo. Tuloy, bisurog balik sa kwarto. Kung mas maayo din, wala kong dayon din sa inyo. Ay, gipadayon ta ka kay gusto ko kakitibang atubang. Aron ako mo imong panguyapan. Pucha! Di ko muyab, di ko bayad, eh. Balik lang ko sa agiya mo ni, eh. Wala ka niya. Ako lagi panguyabi, kadili ka kayo magmahay. Suktong taka, ha? Buntag o gabi, udto takla. Taglain ang dagkoy mo. Diya ka na. Balik ko ako. Balik ko, Kulas. Balik na rin. 30 taong nakadagan ni Kulas, ako siyang giinan na kami may mag-uyab. Hindi man ganahanap ko pagmangkon. Tuod man. Paano makatawa ka, ha? Unsay ka katawa na nangagibiyaan ko ni Kulas. Katawa na yan. Naimuot ko, oy. Naimuot ko nagtanaog na minaw, tiya. Di haro ba ako nagpasalipos sa kortina nga naminaw ninyong duha nga nagsulti. Gipugos mo siya nga manguyab siya nimo, pero giprangkahan ka niya nga di siya nimo. Kay dili siya manguyab og tiho ang bayot. Tiya, oy! Manampalong mangka! Ay, kung katawi, ha? Kay wako malipay sa gibuhat ni Kulas. Hilas kay sumi. Layas, nilakaw. Uy, muna sa gwapo. Shit! Pagkalagot. Ay, kano sa dyan ka ko maminyo, ani, oy. Kano sa dyan ka ko intal maminyo. Maghilong ko raw na Kulas. Mauna, hilak-hilak naman niya. Nag-uol ko, tay. Kiwag ko suktang Juan. Sino'y mandong na magpasugot. Siya mo ko niya akong pakuyapan. Mau, ana sa Juan. Wakasungsa ka ang gipangitaan na unsa ka lalaki na dato. O ikaw kay pobre ka man. Ay, kay inungdan na eh. Igisan na eh. Gano kong tao ako man, ha? Di problema ka na akong pagamahan. Nagdato ta ka, wapa ko nung ipanganak. Tokok, mayabog ka liwat mga pobre. O kay anak magkara ko, pobre na ka. Usa lagi mayo kong bato na ni tay. Aram angkon ka ko sing pituan. Kung sabang ko na mo hataw na mo, ha? Luguson ko na Juan, tay. Wow, na mangguna. Luguson mangguna. Ay, unsa? Muli ko luguson mangguna. Ayaw ko nagbahata. Ano na dili ka magtaga mo na balingguan. Ayaw pang lugos o babae ko lang. Tay, somni siya. Kung di na ko nabuhaton na ang paglugo si Juan, di ko na siya mangkon. Kaya di maging siya masugot ako, mas bayo ng luguso na ako siya para mapugos na mapakasal ako. Ay, kada kung ikaw ang marutihon, pero kung dili siya magpakasal mo. Oh, malas, kay pisong ko. Kung mapreso ka, samot nga dili ka na mabino, kay tuwa ka naman unya sa sud sa presohan. Gani. Bursa kang bika ng urtok ni mo. Pangitag laing babae nga mapanguyaman. Pangita ko lang. Hapon naman lang, Tia Amanda.
Wa man gito maabot ang giingon ni Day Kaling, uy, nga mo ani si Dante nga katong lalaki nga dato. Ay, dili na to maabot, oy. Busa pag-ilis na dito. Sige, kabayag sulo ba ng tanina nga pinasiksi nga ni Aramang Katbay. At doon ako si Day Kaling, uy, mga og cell number atong Dante. Aron ako muuna og text atong tawhana. Ay, mahay nung kuda nga wa ko mangayo daan og number atong nagsabot mi nga motambong sa birthday ni Carlos, ang anak sa agawn sa iyang nanay. Kana kay wa mo abot, aw. Klaro nga dili ito siya mo anhe. Dato ko ng tawhana. Buro sa dato sa ng babaeng iyang uyabon. Mau ba? Anak di ay na. Ayo! Ajuan! Oh. Yan sa ko, day. Balik na sa ko o pamisita, day. Si Andoy ni... Hala! Niyan sa ang lalaki nga nakagusto ni mo ay si Andoy. Na, Ay, samot nga. Ay, pobre. Kimpang pagyud paita. Maglakaw, magtangkihod. buutan ba yan na siya? Suka na siya, Joan, ha? O, ikaw lang sugot niya, diya. Ay, asa? Padayon na. Nya, ikay sugot niya. Bahala ka. Oh, siya, tanawa. Asa ko, ay! Tanawaran ko na siya, ay! Asa ko padungan ka man sa kusina? Asa ko, ay! Maato ko sa ilang Day Kaling, uy. Ari ko agi sa pultahan sa kusina. Aron di man magkakita ng kimpang nga si Andoy. Ay! Iahak pa ng babayana, ay! Mangita mong kinong lalaki nga dato nga. Lison mo kayo pangitao ng dato nga. Manguyab o pobre. Bahala ka tiyak man da, uy. Di ko magigatubang ang lalaking ulitaw nga pobre. Dato nga lalaki ang gusto na ko nga akong mauyab o mabana. Si Day Kaling, at doon ako siya sa ila, magdali ko. Manang manda. Hay ba na dong? Ay, kimpang manggod ka, oy. Unya pobre pag yun. Mao, maginig. Hatag sa ginoon ako, manang. Pero doon ang trabaho. Baka buhi manghapon ko ni Juan kung ako iyang mabana. Ay, dili lagi siya nimo. O wala sa siya din, bye. Maybe agis kusina. Wa mo agis kuan kining mo agis kusina. Di wa mo agis din isputahan kayo. Di siya gusto nga magkakita mo. Ngano ka, Andoy? Imo mangkot kung itutukan og maayo. Nang banda, ikaw na kong panguyaban, be. Ikaw na Oy, Andoy, bayot man tuod ko, no? Pero di ko, manguyab og kimpang. Hala, kanaog. Naog, kinaganto kong buhaton. Naog dito, si Batayo nito, Andoy. Daoy, kuyawan malang tanim mo day Juan, uy. Abi na kung kinsa nang ni Ada. Ikaw man di ay ni. Day Kaling, ingon ka mo ato si Dante sa amo kay mamisita na ako. Aman lagi. Hapit naman lang mo gabi, Ay, kuan, basin ka ng gabi mo ato siya dito. Atagin ko sa iyong cell number, be. Kay mo text ko niya, day, be. Uy, ayaw pag una-una og text niya, day, uy. Abi pa lang niya, una-unahon ka kaayo. Day. Balis inyo, uy. Kay basin og maato na siya dito, nya, wa ka. Ay, maato dyan ka to siya. Dili sa madayon o ganat sa inyo, Armesita. Watay mahimo. Sugta na lang ng mga nanguyab ni mo, uy. Nga, parehas ko na to, pobre. Ay, di yun noong ko, day. Di yun ko musugot nga may sama ni mo nga pobre ang nabana. Dili ko gusto nga parehas ni mo nga nagkalisod-lisod sa pagpuyo. Sige na lang, uy. Balik na lang ko sa bahay, uy. Basituan na si Dante. Aris ako, Day Kaling. Ay, pastilan. Ako na balakaan yung kaimtanga da. Di na ba tinuod nga dato na sa Dante? Nagpakarining nun ba na siya nga dato? Kay, ako man sang gisultihan nga gusto dato ang lalaki si Joan. Hala, ang ako cellphone. Kasama kanina nawag. Hala, si Dante maning nanawag. Hello, Dante? Hello, Day. Salamat nga gitubag di mo akong tawag, ha? Kuan, diribi at tugikan sa amo si Day Juan. Nangutahan ako nga no kung nga ka madaynog ato sa ilang bay. Kuan, kining hawag ko kagita tawag kabang auto town. Okay na lang mag bulldozer ko na. Bold lang akong gamiton. Mga gold-plated lang nga kanang mga gold-plated nga mga nasokira. Ay, Dante, nakailabi na sa Juan o gold na kwintas.
Kanang urig o fake. Ako ba ikaw no? Ayun na lagdayon, oy. Yung Mayong pagminaw sa Lex Pino. Bisan wa pa mi magkita, bisan wa mi magkauya, pero love kina na ko siya. O gabi ni mo, day, bisan wa pa na ko naman ko na iyang gugma. Buhaton, yun na akong tanan, day kaling. Dante! Ay, marali na kitingali tumudayon o pamisita na ako katong dato nga Dante. Ay, lamian na kitantang iminyo eh. Pero pulos man sad ni mga pobre nang ulay tao og nanguyab na ko din sa amo eh. Medyo ganahan maminyo pobre. Dili gid noon. Ay, lagi doktor ka man diha sa may kaida. Katuog na Joan. Nabiin na bintak ko. Tuog na. Tiya, gusto na lang kong magminyo lagi pero wag gyud dato nga lalaki nga nanguyab na ako. Kanan lagi nanguyan mi mong pobre ang pili. Mauna yung sugta ron maminyo na ka. Ayaw lang pag huna-huna manguyab ka og dato. Kaya di good na mahitabo. Kaya ang mga datong laki at tusat manguyab sa mga babaeng mga dato. Tiya man to. Kung magsikay ito kag pangitang lalaki nga dato, matigwang kag yun sa suok, Joan. Bahala na lang matiguan ko sa suok, tiya. Basta kay di ko mamana og sama na tong pobre. Di gyud tiya Manda, promise. Ay, ambutin mo, Joan. Kanus aka, makatilaw og langit. Bahala ka sa buhay mo, eh. Tinuod ka, ha? Tinuod ka sa kisulti ni mo, day kaling. Mamisita na ako karong gabi si Dante. Ay, lagi, da Joan. Aron mo tuo ka nyo, nyaw. Nadayalo na ko ang iya number, ha? Tawagan ako siya, aron kami magsulti, ha? Oh, naay, oh. Miring nang yung cellphone. Hala, loudspeaker ang imong cellphone dahil makadungog ko sa iyang tingog. Oh, sige. Naka-loudspeaker naman na. Hello, Dante? Hello, day kaling. Oy, Dante, di ba si Dejuan sa amo? O di agad saron sa akong tapad? Namati sa ito preisulti. Kaya naka-loudspeaker man din ako cellphone. Gusto siya makisulti mo sa personal. Sige. Paling ko gatang sa cellphone niya, day. Dejuan, gusto makisulti mo si Dante, oh. Ambi. Hello, Dante. Hello, Dejuan. Sorry kayo nga ako madayo pabisita ni mo atong sa adlaw. Nabisi ko sa akong mga businesses. Nakig-meeting ako mga empleyado sa akong kumpanya. Nakig-meeting ko. Okay, Raoy, Dante. Karong gabi, mabisita yung ganimo, Joan. Sige, magpaabot ko. Magpaabot ko di mo karong gabi, Dante. Oy, mo ani ka nang dayon ka ng datong lalaki mong giingon mo nganhig jud ka na. Lagi tiya. Kami kaya nagsulti sa cellphone. Ganinang adlawan. Nya paaboton gid ako nga nay auto nga muhunong sa atong tungod sa bay. Dapat na ba sa karsada nga atong bay tiya. Madungog unya nato kun dunay auto nga moabot. Ay, nagkadungog karon tiya. May auto na nga ni hunong sa tungod sa tumbay. Oh, bitaw da. Dunay nadungog na akong andar sa kanan nga naas gawas. Ang auto na ni Dante. Mauna na tiya. Ni ana siya. Ni ana ang dato nga lalaki o mahimo na ko niyang bana. Tuod man gisugat dayon ako pagumangkon katong iyang nang bisita nga lalaki nga matug pa niya dato. Sinaw kay auto. Pagkaugma, kuyo kang pagkumangkon ni sakay dayon sa auto, ako nahibong siya kay nanood man kuno sila og motel. Dong Dante, ano ni aman taagi ning dan na nga doon naman tay highway nga nindot agian. Ang nilang taday, kay di ko ganahan mo yung highway. Ay, kung ano man ni? Oy, may mga sakyanan sa kulis sa kalit bibabag sa dan. Gawas dayon na ng auto nga imong gikarnap o pag-ampo nga malinawon. Hindi kami mapugos sa pag-ibig mo. Sir, ayaw, ko po sila. Mamosurinder ko. Ikaw ko naggamit pagkadiyo ka ng auto, sir. Ayaw, lirin
ako, wataw din ako, karnapa, oy! Dati nga daw manios mo di pasabot ini ha. Unsa? O ni resulta ron sa kambisyosa sa akong pag-umangkon. Ang gusto siyang makabana og dato. Karon na problema na. Kay naapil og dakop, kaya ang autong gida siyang uyab. Karnap di ay itong sakinan na. Karon saon man na ako sa nga waman tami siya'y labot unta. Usa may akong buhaton. Palihog tambagi ko ninyo. Usa man ko kamo may pasultihon, Mando. Ate nato karon. Sa tanan na to mga ate, Ate Pres, good morning na tong tanan. Lord, Mama Mary, salamat sa mga pag-ampo, Lord. Salamat sa tanan. Ate Pres! Okay, ang seder na to karon adlaw. Si Noymando tao na Ate Pres. Medyo may pagkababayin o ni si Noymando Ate Pres. Na problema siya ani iyang pagbangkon nga nangandoy gud nga makabanag dato. Anay mga pobre sila, gibaliwa lang nila. Si ganahan. O di siya ganahan karon ang dato gyud diha. Karon na si amiga nga si Liking, Aling. Oo. Maoy iyang amiga na kaila kani si Kaling kay bao gyud ni siya unsa ni Skoan Dante. Nga atik-atik ra ba? Mangidnap mangwartahe wa siguro baligya pon may ganang mga parok-parok sa ni siya sa mga shabu-shabu unsa pa na diha kay kani ang iyang gipaagi Ate Pres para maila niya si Juan iya bang gikuha nangawat siyang sakyanan nya naibus Juan wa mo agi highway dito man kay i-check-in ta niya sa hotel manood dato silang hotel mo to gibabagas mga pulis. Ano man pulis? Di ba mga pulis kay katong auto gisakyan gikarnap man to niya. Di gisubdan sa mga pulis nakitaan. Paghuman sa iko ayo kun yung man sir kay abot sunindir ko. Wali na ko kawata ako rin karnapa ako rin ni taong gigamit. So kadiot para iya check-in si Joan. Dayon. Mao ni problema ni Mando taon Ate Pres. Ang amahan mao ni ang resulta iyang uyuan. Mao ni resulta karon sa pagka-ambisyosa. Napil na ko, napil og dakop kay ang auto nga gida sa iyang uyab karnap kinuha ra to. Napil si Juan. Looy kayo. Unsa may ato ikatambagan ni Pres nga murag di man ni maayo yang gibuhat ng mambili. Ayo pamili dayoy kay natanawa. So nahitabo. Kay kamo may mag bugtaw sa inyuhang kinabuhi nga og marang-arang mo maayo og dili dawato na to ang gihatag sa Ginoo. Ang importante Ate Pres nga kay bao ta makontento sa ihatag sa Ginoo na to. Mao na di. Bam, unsa man bam? Bam. Unsa ka babae magsigig jogging pa dong sa bukid ni Mabdus? Ha? Ngano man? Uy. Ngano? Ambot lang. Isa na ka pa Mabdus, uy. Nindot mo ko ni mag-jogging ang mutangas o gamay kay sa patag. Mas nindot bitaw kay panington kag mayo. Ni Mabdus man. Nagibam, uy. Doon mga laki, gahuwat dito. Ay, naadi ay. Mura sa kako. Huwag kang uban sa babay? Ha? Huwag kang uban sa babay para dito mga laki sa... Kinitiguan ta sa kitang itong tuhod. Ano ba paambit ko liyan? Sa Sirach 26. Karon. Versikulo 10. Ngari na sa 11. Kon, ang imong anak nga babae matinumanon sa iyang gusto, bantayin siya pag-ayo. Kundili, magpahimo siya sa bisan unsang higayon nga iyang mahimo. Kung magpalabis siya pagkamatinumanon sa iyang gusto, pagbantay ug ayaw kahibulong kung pakauwawan kaniya. Mao na ni. Mao na diya. Karon natagam na siya kay gusto gyud siyang makauyab og dato. Ang lalaki di nga mamisita niya nagpadato-dato. Kadtong nagpapobre tinuod yung tato nga dato gulyat. Di ba? Kadtong una-una ba? Mura naghinog sa punuan.
Oy, Don J. Ha? Ora kay J mo gisuwatan eh. Inom sa punuan. Unya, kanang nasugamat na inoon siya karon. I-appeal siya dakop, kay nagduda ang mga pulis, nga appeal siya sa sindikato. Na nailang termino analan. Sa mga... Kanabang lady po na alibay. Kauban siya sa ug sa uban ba karaang kansyon. Sa sugamat kunoon siya karon. Pasagdi ang mga kaon siya tagam mando. Ako may nagdaan nga manda. Dili man niya ang anak sinagop rin pero dapat para nako Ate Pres dili na maayo mamili ka. Dili oy. Og kinsay na si mong kasing-kasing mao ni mong kuno. Ang imong iampo sa Ginoo nga tagaan kag maayong bana. Tarong nga bana. Nga buutan, di ba? Munay gisagad. Siya unta mo tan-aw unta siya sa utang kabubuton sa kahago sa iyang uyuan kay dili na niya tinuod ang ginikanan. Napadako niya. Mao nagahi man ko din nagkaon siya tagam. Muna itong bantayan sa itong mga batanon. At sa bantayan Ate Pres, no? Kaning mga batanon bitaw nga magpost-post ng Facebook nga inana mag-siksi-siksi kayo sila. Di ko ganahan. Lisod kayo na Inday, una-unaan na ninyo Inday, idara ninyo na namoy anak. Makita to, lain kayo. Lain kayo tanaw na inyo Inday. Naganahan ba sila? O, kung di kayo kung ganahan na Ate Pres, mag-two-piece nga. Gamay na lang kayo. Skip lang na ako siya. Gamay na lang kayo tabon sa iya. Niya ang iyang lagi kanang yung maglingkod Ate Pres nga maglaog sa iring magkuan. Nya magtan-aw. Anong gi-tolerate man na? O karon giya naman nagkuha niyang mita Ate Pres giya naman. Lagi kailangan kito na. Pero naagyapon. Labay mga bata magtan-aw. Di na man mapapas Ate Pres. Dili na na. Kay social media di na makuha gawas di mapapasol pero ang uban ato nga nakakita awa na. Wa na lagi. Inana ta ilang. Sulti na siyang anak kanay mama sa una kuan man mabuli hinuon imong anak. Apa agi sumpay na yung gisgutan gulat no? Bisan karon sa mga beauty pageants ang mga babae grabe kailang sumsok wala ko kauyon kanang maglunggaon nga di magpanty taas kay slip makita ini lakaw kita kasagaran sa mga gown nga gamiton karon nga kanang mga sitro dili kay ko kauyon dili pa man doon mga Gloria Diaz nindot kay ilang mga swimsuit ilang mga gown kaya to mga design ang napoy content Ate Pres nga kanang maghigda ang babae niya muduol lang anak pikpikon bitaw ilaha pikpikon ang ilaha naon iyang anak may nagpikpik naon ko na unsan mataw ni pero ambot ang ano di ta kay bawo sa umaabot nga mas grabe pa niya ang anak mauna mao gyud na mas grabe pa buong pa bitaw sa among tiya mataas man ato istorya kanang naitabo kani karon ko among tiya sa buhay pa marusar gyud tubag kani karong mga pangitabo kay nagpadayon man gud ang gubat sa langit. Gusto jud man kamot nga ang Japan nabaw kag usay grabe ang nahitabo. Texas. Diya linog pag maglinog flood tsunami. Tsunami. Sa Texas Ate Pres. Parang sara kay na baho Texas kay mura ko nagdesierto. Init kay na Texas. Lagi grabe. Pero unsay hitabua nga muna nagkaingon ko nga ang tanan bitaw dapit gulyat nga dili kayo maagiana ng mga inana no karon naagian ang tanan katong desierto nga giuwan grabe nga nag-flood sa desierto grabe ang katong gulyat sa kuan gulyat to nag-uwan og kayo California to sako man to sunog sunog man to halamaw na ni dong man do dili na ta bisgutan Ate Pres no kay mauna dung mando madlunga lang na imong kuan ayo pamili day puslan man ikay nagpakaginikanan ni anang Juan ipakita gyud imong pagdisiplina niya correct ipakita gyud aron dunay kahayag ayang kaugmaon no ug salamat ko kay natin tong tulumanon ko ang puzzle tion